Usa sa mga pagtulunan karon nga hatag nato sa atong ebanghelyo ug sa unang pagbasa kaning kamatuoran ug kamapuslanon sa santos nga Eucharistia or santos nga misa. Kining misa mao ni ang usa sa paagi nga masinati nato ang nabanhawng Ginoo, mailhan ug makita nato siya, mabati, makita, mailhan. Lingiyay mong tupad ingna nakita na nimo si Jesus. Karon ba ni amang ka sa misa, nakita na ba nimo si Jesus? Nung nakita ang itubag, na-feel ko no. O pa ko maingon, imo bang nabatyagan? Nakita ba? Wa no. Klaro kayo. Unsa may babag diha, wa nimo makita. Kana, ibaw gyud ang mga makasasala ana. Di oy, ang imong personal nga pangandoy. Kana bang ang imo ragyong gipangandoy nga matuman ang imong gusto nga plano. Pagsud nimo diri naa kay gustong pangayoon sa Ginoo, wa ka moanhi aron maminaw ug motuo sa iyang mga pulong. Mo nang niingos Kristo, pagkabuang gayud ninyo, pagkagahi ninyo mga ulo. Nganong di man mo motuo sa mga gisulti sa mga propeta? So ang una ginunta natong dadon inig-anhi nato simbahan ang pagtuo na kun unsa may pulong ato mabati gikan sa mga pagbasa og sa ebanghelyo, kamatuoran kana. Dili na nato questionon, di sa na nato usbon, dawaton, tuuhan. Mao na ang misa, duha gid ni siya kabahin. Liturgy of the Word, liturgy of the Eucharist. Og sa atong ebanghelyo, ang liturgy of the Word nahitabo samtang naglakaw sila, naghisgot-hisgot sa mga pulong sa Ginoo. Gipasabot ni Kristo ang pulong sa Ginoo. Mao sa na kaning homily. Ana, nya human dayon liturgy of the Eucharist kadtong pagpanihapon nila. Gipikas-pikas ni Kristo ang pan og nakumpleto na ang ilang pag-ila ni Kristo. Karon unsa may timailhan nga sa liturgy of the Word na ang imong pagtuo, nga naa kay pagtuo, dili ka magduka inigwalis pare, pero makatuo gani ka niya munganga pagyud ka mana agas pang imong laway, pasabot wa kay pagtuo. Kay matud pa diri duha ka tawo, duha ka disipulo, ingog may kalayong nagdilaab. Pagkadungog nila sa pulong sa Ginoo, mura kunog na ay kalayong nagdilaab. Nya ikaw kay lahi man imong nabate. Mura man nung kagihapuhap. Na siya. Ang tanang pulong sa Ginoo mohatag gyud natog spire or fire. Mo bitan ang gitawag na siya spirit, spire, inspire. No? Madasig ka. Makadasig ang pulong sa Ginoo. Basta naa kay pagtuo. Ingna ko na imong tupad. Nadasig na kang mopalit og raffle ticket. Nadasig ka? Wa lang yapon. Nya siguro nga og madasig kag palit og raffle ticket nato karon dinhi, dili tungod sa premyo, tungod kay nituo kas pulong sa Ginoo. Nya kung sa may pulong sa Ginoo, diri sa unang pagbasa, si Pedro og si Juan naka-encounter og usa ka makililimos nga nagsigig pakilimos. Unsa may giingon ni Pedro, wa mi kwarta, pero hatagan kanamo sa niya namo si Jesus. Sa ngalan ni Jesus, tindog. Unsa may naa nato? Unsa may naa nato? Si Jesus. Og nituot ang Jesus, pasabot di ay
Unsaon man nato pagpikas-pikas ang paan sa Eucharistia, mao ang pagpaambit sa mga kaayuhan nga naa nato. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang yuta puno sa kaayos Ginoo. Nya kay naa man tas yuta pasabot naa gid tay kaayo. Gani moingon man gid na ang mga ano bang mga counselors ba, mga psychologists, moingon gid na sila wa gid tawo nga pulos ra gyud evil, naa gid na siya'y degree of goodness. Wa say tao nga pulos ra gyud goodness, naa gid na siya'y degree of evil. Pangutan na imong tupad na pila ka degree imong evil, na pilay gidaghanon sa imong yawa-yawa. Unya, ang ipaambit di ay nato, sumala sa gipakita sa mga apostoles, ayaw ipaambit ang imong yawa. Naamag yung kay pagkayawanon, paningkamot na ang imong mapaambit ang imong kaayo. Ang imong kaayo mo ipaambit. Unsa maroy gipaambit sa Congress nganhis Pilipinas, sa mga congressmen? Ang ilang kaayo, ang ilang pagka-evil. Bahala mo diya, kamoy ni judge ana. Unsa may gipaambit ron ni President Bongbong Marcos sa Pilipinas, ang iyang kaayo o ang iyang pagka-evil? Kamoy judge. Unsay gipaambit sa Senado nganhis Pilipinas karon, ang ilang pagka-evil o ang ilang pagka-good? Unsay gipaambit sa Supreme Court nganhis Pilipinas? Unsay gipaambit, naghearing ra baghapon, unsay tawag ana kaning sa tawag ato sa Supreme Court, kanang oral argument. Gilabhan sa Supreme Court ang Solgen, Solicitor General, tungod aning pagdipinsa niya nga ang unprogrammed fund og ang mga gitawag og kadtong additional insertions constitutional nya. Ang question sa Supreme Court, unconstitutional ba na o dili? O dili? Iyang gisdipinsahan na constitutional. Bisan kitang mga dili lawyers, sa ila palanda ang pagtinubagay, paminawan nyo naman social media, ako di man ko lawyer, akong gipaminaw ang ilang tinubagay, makaingon dahi ta, ay storya ra gina nimo. Naaman gid Hinoy ikadipinsa, naaman gid ikadipinsa, mo man nakanindot nato, kay naaman gid tay ikadipinsa, kay rason man ang ato gyung og kani man gong reason, matud pa tong akong professor sa sociology sa una nga former pari sad, ingon siya di gid ta magdaog basta rason, kay kanang rason mura na siya og bukag or kaning bakat. Kaila mo bakat ba unsa may naong bakat, makakunti na siya pero busloton daghan kay siya buslot, daghan kay sila lungag-lungag mo nang di nimo masudlag tubig ang bakat. Hasta kanang bukag, kanang ko amo na busluton gyapon mabutangan na nimo dagko nga butang, pero imo na nang klaruhon pinupinuhon nimo manggawas ra na, kay busluton mo na ang ato sa kuno mga rason, busluton. Kung magsigil lang kita og gamit sa rason, kanang debate niya rason, di kita magdaog. Why mo daog? Magpinatyanay na lang ta, wa gyud mo daog. Unsa may tinuod nga nagdaas ka matuoran, dili ang reason lamang, kung dili magkuyog yun ang reason og ang pagtuo. Og ang pinaka, matud pa sa among pagtuon sa seminaryo, ang pinaka taas nga kahibalo og maogyoy mo hatag na tog kahayag, mao ang pagtuo. Muna sa atong simbahan na gani bunyag og unban pa diha, hisgot na gitag pagtuo, magdagkot gitag kandila. Kani ba kandila? Kaning kahayag
skandila, mo na'y pagtuo, mo na'y mulamdag sa atong rason. Matud pas philosophy, ang faith is the light of reason. Na kung ang reason mo'y pasagdan, mura siya blurred, naa siya sa ngiob, pero inigsiga sa pagtuo, makita ang kamatuoran. Pananglitan, moingon ka, kining akong kilay, tinuod man eh. Nga moingon sa usa, tato man na. Kinsa maroy masunod. Pasiga ang suga, kay kung ngit-ngit, imo lang hikap-hikapon, moingon ka, di man tinuod imong kilay. Sa tinuod lagi ni. Di man tinuod. Pasiga ang suga. Inigsiga or flashlight or cellphone, basta na isuga. Oh, sus. Tato gidi ay. Maglalis ko no ba? Ang duha ka buta ko no ba? Ang atong reason mura sa kuno nigbuta or hikap kuno sila sa kana ganing tiil sa elepante, ingon ko nung usa ka buta. Unsa may tan-aw nimo ani pre? Siya pusti man ni pre. Sa di oy kahoy man ni. Sa dili oy pusti ni. Oh, kadako ana. Sa dili kahoy ra ni di ni pusti. Ingon na siya, pasiga ang suga. Oy, tiil man din si elepante pre. Nakita naman nilang kinatibukan. Elepante dito lang hikap-hikap. Ninana ba? Anong niabot man ko ani? Kay lagi magrason-rason ta nya makita man nato sa palibot. Sige kang ingon nga ang budget sa 2025 why anomalya nga constitutional tong tanan. Nanong nanga-release man ang kwartang perting dagkua o nya ghost project, Paradise Ghost Project. Sa ato pa, why klarong pag-scrutinize? Why klaro nga pag-analyze o pag-follow-up? Kaya nga naman, gipatuyang ra mag-release kay mga unprogram, mga ayuda o uban pa diha o niya himo-himuan dayog report nga wa say klarong follow-up niya ato lang ang dipinsahan sunod. Muna mga igsuon, ipaambit ang imong goodness. O unsa may timailhan, kung mapaambit nato ang atong goodness, malipay ang katawhan. Kinsa kaha sa inyong tan-aw ang nakahatag og arang-arang nga kalipay sa kinabag-ang Pilipino? Ang mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Kasuway magita nila. Ana, unya kung moabot na ning eleksyon, naay mga eleksyon, malokal man ug manasyonal, usan is atong basihan, kinsay nagpaambit sa ilang goodness, dili sa ilang evil. In short, kinsay nakahatag og arang-arang nga kalipay, di gyud ma-perfect ha, pero arang-arang nga kalipay. Kanibang kandidatuha. Ako, usas akong mga basihanan gyud nga ang usa ka kandidato o usa ka politisyan nagpaambit sa iyang nindot. Una, di gini siya magbutang og iyang ngalan og picture diha sa mga proyekto. Mo nay nindot nga politisyan. Kada bang di mamutang og mga litrato nila or mga ngalan nila diha sa mga proyekto. Kay nga naman, kana manggong kwartang ilang gigamit, ato manggon ng kwarta. Nganong ilaman ang angkonon nga a project of. Nga ato man ang project. Alagad naman sila. Kalisod sa no ang imong sulugoon sa inyong balay, ighuman niyag panilhig, iya ding butangan a house of. Hastang kwartos imong bana, butangan niyag the house of. The room of. Nya imo ron na siyang sulugoon. Unsa may ikasulti nimo isip agalon? Ang kaniyabang ka diha, sulugoon dati ka, anong gaangkon-angkon ka ng kwarto diha? Sila, manghimog karsada, butangan des ilangan. Manghimog mga struktura, butangan sa ilangan. Ilan ang obligasyon, mo na hinungdang gipili sila, kay maghimo sila nato og mga
infrastructures, facilities nga makapahatag og kaayuhan sa ilang amo nga mao ang katilingban, the people of the Philippines. Dili kay mangangkon anang mga kwarta sa katawhan. So mo nay una na kong sukdanan. Ikaduha, kanang ining panahon sa kumpanya di gyud manghatag og kwarta. Kanang manghatag og kwarta questionon gina nato. Mao na ni resulta. Trillions of pesos ang nangawa nato nga wa nagisubay-subay. Naa gani mga kaning gitawag nato mga ebidensya nga motumbok sa administrasyon, wag tangon ang maong ebidensya, wag tangon ang maong mga witnesses. Pero naa gani witness o ebidensya nga adto mopunting sa ilang kontra, mao dayoy tagaag pagtagad. Usa ka na kapag pamakak, dili na makaayo. Muna pag-ingon ni Pedro sa ngalan ni Jesus, tindog, pasabot ato sa ngalan sa kamatuoran, barog. Mubarog ta sa ngalan sa kamatuoran. Ang Pilipinas karon matod pa nahapla na. Nahapla na ba? Di nakabarog. Galuos na lang tagpangutang, sige tagpangutang. Wa na gani mo pautang na to. Imagine na ang South Korea, git-cancel ang nahanaon tatoy na granted nga utang, gipa-cancel. Karon na, sige na lang tagpangapkap nga to sa laing nasod, wa na mo pautang kuno nato, kay perti ng dakuan na tong utang, wa tay ikabayad. Isayunan ka anang hapit na mo 19 trillion ang atong utang, 18 point something trillion na. Niani pa lang first quarter of the year 2026, inigabot anis fourth quarter, pila na kay utang nato. Kanya, kung ikaw tigpautang kag kwarta, punan pa aning wa gyud development ang ato nga close na gani. Nagitoy akong nabasahan karong bago diha sa ato intawong MIPS 2 ba to? Na inisira nga kompanya, export companies nga naay mga around 500 ka mga employees. Wa na sa turoy pangita. Asa na sa to sila padong. Unya ang gibuhat sa atong Congress, gibuhat sa atong kuan diha mga lawmakers, sige anang impeachment sa Vice President. Og ma-impeach ang Vice President, muabli og balik ang MIPSA kanang ni close. Og ma-impeach ang Vice President, mubaratog balik ang atong gasolina. Og ma-impeach ang Vice President, mahunong na ning ato orong korupsyon. Mabalik tong mga trillions nga nangawa. Kana simple ra kay na nga analysis na tong mga lay persons. Sa ngalan sa kamatuoran, tindog. Lingay mong tupad. Inana kay 200 diha. Inana kay 200. Sa ngalan sa kamatuoran, palit og raffle ticket. Mao ni ang atong final report sa atong slots. Amo nang gisubay. Mao na ni ang atong pag-close usa sa atong tulo ka slots. Nya mo puli ani ang atong aning raffle ticket. Hangtod ra ni karong kuan ha, July 25 ang raffle ticket. So ang atong slots, ang Grace niabot ang atong halin og 191,648 ka slots. Na ay 508,352 ka slots nga wa mahalin, tag 100 pesos per slot. Niya ang atong 70 slot challenge nga tag 7,000 niabot sa 348 ka challenges atong nadawat. Ang ato sang PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela Part 2 niabot sa ang atong halin og 17,555 na ay 112,445 ka slots nga wa mahalin, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,313 ka challenges atong nadawat. Ang atong DPR katong itukod og mga balay niabot sa 57,316 tanan nga slots atong nadawat. Mo equal ni og mga 80 kabalay. Pero 18 pa kabalay ang atong natukod.
Ato pang tanawon og kaning increase karon sa mga pamaliton ug uban pa kung makaya bagid nato ang 80 ka balay. Nya ang mga slots nga inyong paliton para sa DPR di lang sa nato dawaton, pero mo sponsor mo usa ka balay mga 75 to 80,000 ato nang dawaton. Ano? Sige. Ato ning ilisan sa atong raffle tickets nga para sa atong 163rd Fiesta Celebration karong July 25. Ang title sa atong raffle ticket, Listen, Unite, and Build. As of yesterday, nahalina na tag 550 ka raffle tickets. Pakpak, salamat kayo. Basig na-appeal na kaning 550. Layo pa kay tas tinuod. Ang budget nato dinhi sa tulo ka project kaning kilid, kanang atong bell tower, nya adoration chapel, o kanang CR diha, sa bana-bana nako sagi panghatag na presyo sa nag-contract diha, moabot kinag more or less mga 5 million kana lang diha. Nya karing luyo katong atong kuan nga ang atong pangandoy nga maatupan lang nalay haligi nya maatupan nya mautong gidak ununa haligi ra gyud atop bahalag way flooring mo at least nagkinahanglan ta didto mga 7 to 10 million sa ilala ng analysis. Mga inana mga 10 million ibutang ta lang atop lang naghaligi sa gidakon ba nga mga almost kuan 2,000 square meters ang iyang floor area. So pataka lang tag pangambisyon ani. Ang atong mortuary kanang mortuary diha nga atong pagahimoon mo average po na siya mga siguro mga naasa nas mga 3 to 5 million danas pag pakuas plaza diha. So pila na tanan? Paano mo kakwenta? 5 plus 10, 15 plus 5, 20. Kaning ato, mamunti atong yung kanadihang walkway of the apostles. Ibutang talang sa nadihag, mga nasa na sa mga 3 siguro. Kining ato dinhing kuan, mga lingkuranan, mamunti atong ilisan, kaning tanang lingkuranan, ato ning ilisan. Mudagan po nig na tingis mga 5. Pila na tanan? Nanas 28. Ingnon talang 30. So palitag raffle ticket nga makakover anang 30 million more or less. Unya kaya ngatong gastuhonon para sa pista. Manghatag tagbugas nga mga siguro naas mga 4,000 ka pamilya, 5 kilo packed rice, atong mga prices nya ato pag yung budget sa kaon inig abot diri tanan mga stipend tanan uban pa naasan na tingali sa mga 5 nya plus pa sa atong prices pag yung ticket mga 7 mga 40 siguro di ay atong kinahanglan aron matuman ning tanan nya kaya na ninyo palit og ticket. Raffle ticket bitaw sa ngalan sa kamatuoran tindog. Pasabot kung naa kay 200 tindog.